Ana po ko i-challenge sa mga RCC o CFD o makatagadjud ni sila o kapitulo bersikulo diha sa Biblia kay ug dili ni sila kahatag mga baka ko di sila. Mao ni ako ang challenge ninyo mga RCC o CFD. Tagay daw ko og kapitulo bersikulo diha sa Biblia nagpanalanginan o nagbalaan o nagpahulay si Kristo sa adlaw Domingo. Palog daw kog tubag o makatagadjud mo ana. Nagkatawag ko sa pangutana ining atong higala nga sulpot. Siguro member ni sa Seventh-day Adventist kay ang question concerning kuan man adlong igpapahulay or adlong igsisimba. Tanawa ra gud ang biniltuldo nga pangutana asa daw kuno sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Ginoong Jesucristo nagbalaan ug nagpahulay sa adlong Domingo. Usa kinaa sa inyong unahuna ano? Ang pagsimba sa mga Katolikong Kristiyano kang Ginoong Jesucristo sa adlong Domingo nagapunting kana sa pagpadayag o pag-ila, pagprofess sa pagtuo nga giluwas ang mga Kristiyano sa dugo ni Kristo o sa adlong Domingo pagproklamar kana sa iyang kadaugan gikan sa kamatayon. So buti pasabot ang kaimportansya sa adlong Domingo pagsimba sa mga Kristiyano sa Ginoong Jesucristo nagapunting kana sa iyang kadaugan o mabatag gitawag Lord's Day kay giselebrar sa mga Kristiyano ang iyang pagkabanhaw. So kung ang pangutana si Kristo ba nagpahulay o nagbalaan sa adlaw tawag ining Domingo ngano namatay na siya anang panahona, nabanhaw na siya anang panahona nga tawag ining para magbalaan or pagpadayag nga maghatag siya og mga aksyon sa paghatag og importansya sa adlong Domingo. Kung sa man ninyo natawag ining pagunahon na oy. Nya ang mga Kristiyano nagsugod pagsimba ang Ginoong Jesucristo sa adlong Domingo after na sa pagkabanhaw. So, kung ang question ninyo sa diyang si Kristo na kinabuhi pa nagwali biniltuldo na pagpangilad magud na. Manakayo ninyo ilara ang tawag ining tao sa mga butang o mga argumento nga kana bitong magkatawa ka ba o okay lang na niabtong mga tao o mga kana bitong mga Katolikong mga inosente nga pwede rin yung ilaron. Pero katong mga Katoliko nga nagtuon kanang Katoliko bitaw nga naghatag og dakong importansya sa pagtuo gitun-an ang pagtuong Katoliko di ninyo basta-basta mailad oy. Dili ninyo basta-basta mailad. So again, ang Ginoong Jesucristo ug ang mga Kristiyano naghatag og dakong importansya sa adlong Domingo kay nagapunting kana sa pagkabanhaw ni Kristo. So buti pasabot nagsugod ang practice sa pagsimba kang Kristo adlong Domingo. Sa diyang human si Kristo mabanhaw og sugod gyud mismo sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. So manang ayan mi pangatag kapitulo bersikulo nga ang Kristo ba nagpahulay, nagbalaan sa adlong Domingo. Kaya nang panahon na wala pa magipoklamar iyang kadaugan kaya masa namatay. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.